Ang atong ebanghelyo karon mao na ni ang katapusan nga ebanghelyo sa atong liturgical calendar nga ang gipili sa atong simbahan nga katapusan nga ebanghelyo mao ang pahimangno ni Hesus aron dili ta una di ta makalitan, di sad ta maunsa ug makabarog ta atubangan niya, inigbalik niya. Nya unsa may mga pahimangno niya? Una ay mo patuyang og kaon. Kanig yung kaon mo gini makapadaot nato, no? Kamo di mo patuyang og kaon? Kaning gawali na di na gid ka patuyang og kaon kay paman maayo akong luas. Ug maayo ni natay gamisahan ako ingon din sila gahapon. Father, Muslim lagi ka. Nako di ka Muslim, nagalisod lagi kog tabi. Hasta paghigop sa sabaw sakit naman. Nauna Muslim pero guwapa patuyang pud mig kaon. Kana din pagpatuyang og kaon mo nang dunay fasting and abstinence. Nya sa atong simbahan ang fasting and abstinence days mao ang adlaw na Biyernes. Ug di man kamo fasting, at least abstinence. Nya unsa man ang abstinence ay kaog karne. Ana. Or ayaw kaog lami. So kanang pagkaon kuyaw kay nas tanan makapahimo na natong dili andam nya mahadlok ta nga matapos ang kalibutan. Kasagaras mga tao nga nindot kay appetite di sa naslaganahan mamatay. Pero kanang tao nga wa nagilami ang pagkaon magsige na sa nag-ingon patya na lang ko Lord. Ana. So wala may lami ang kaon. Di ba? Una mag-practice na lang tagpatay-patay ayaw kay patuyang og kaon. Ikaduha, ayaw patuyang og inom sa makahubog nga ilimnon. Kana bang paghubog-hubog ayaw ana kay makapawagtang pud na nato sa atong wa may hubog nga maghunahunag Ginoo nga moabot ang Ginoo. Ang hubog ang hunahunaon inom yun bisag gakamang na inom lang gyapon. Masuko pag ginagdi tagaan, mangutang pag gina. Ang hubog ba? Oh, ayaw pagpatuyang ana. Kamo di mo pala hubog. Kini nagwali mo inom ra ba sa ni panagsada? Hubog ra ba sa ni gamay? Pero paano kung magkamang sa kahubog? Pero sa una, mga 1988 hangtod mga 1992 palahubog yung ko kayo. Namuangkon yung ko ana. Adi man kaayo tingali yun. Kana bang naliwat po ko sa ako mga ginikanan, sa ako mga uyuan nga naagid mi at least once a week nga inom. Nya usahay pag yun magsumad-sumad ba? Magsugod alas 8 gabi mahuman og alas 8 buntag. Sumad-sumad na mong tawag na. Itawag na siya 8 to 8. Nabitang ini kakaadlawon mga alas 3, alas 2 niya makatog na tas kahubog ba kapoy sad ana. Kuya human pukaon ka inigmata ni unsa man sa imo na sad inom na sad ka. Kagi ko ana. Oh na siya. Pero wa nga ni undang ako 1992, 93 ni undang nako. Ana. Pero karon panagsaan niladay na makapawa na spasing. Nya kining ikatulo murag naapil gid ta ni tanan. Ayaw mo padala sa mga kabalaka niining kinabuhian. Kana mao na daghan kay ron di pabaksin kay hadlok mamatay. Ana. Di ayaw na buhata kay ngilad na. Lord, ayaw sa ako tagaig sakit kay ang akong mga anak gagmay pa. Tungod sa kabalaka, muabrod gyud ko kay way kwarta dinhi, kay lisod kay way kwarta. Ana, nya karong to anak sa abroad, daghan na kag kwarta,
Inig-abot sa abroad sa pagkamahalas, palitunon dire. Kaya magsige man sad sila convert. Oh, ana. Ang palitunon, usa ka takos sudan, $5. Ingon ni kasus, i-convert ni og piso. Pila naman ang $5, convert og piso. Ha? 250. Nga naday tay takos sudan din nga anaan ng kilid-kilid nga 250. Wa no. Pero ang ato sang sweldo usahay 250 raman sad. Mao say nakaapan sila sa dito kay ang ilang usa ka oras kay 15 man. $15 usa ka oras. Trabaho kag 8 hours. Mingon ka mahal. Unto pag adto na ko sa Amerika mo ingon day na ako mga igagaw mo palit gani ka dinhi ayaw gyud pag huna-huna og piso. Nako ngano man siya mabuang yun ka, makuan ka, makanang ayaw pag sig-convert, na kung ano man siya, mahal yun kay paminahon. Pero kung imo ng paliton in dollar, makaingon sa kang barato. Kaya din mo, sweldo kag 400. Nya mukaon kag tindahan, ang mga Jollibee, usa ka kaon, 100 kapin. Ano? Kanang igo kang mabusog ba? 100 kapin. Tulo ka kaon, pila naman? 300 kapin. Ang imong usa ka adlaw nga sweldo nya kuhaan pa split. Murag makuha no. Pero dito na ay $3 nga mapalit nga pagkaon busog na gyud ka ana. $3. Nya tulo ka kaon. 9. Nya imong usa ka oras 15. Di pa kahurot sa imong usa ka oras niya, 8 ka oras. Na kay masave labing minus 6 ka oras da sa imong mga bill sa balay, imong plating. Makasave kag 6 ka oras mo na sila inigabot diri tuko daig balay. Mo na dali kay sila mo palit og slots. Bitaw ang dagko kay ni palit na tong mga slots. Ang dito mas gawas. So salamat sa taga Amerika, sa taga Europa, sa taga Middle East, sa taga Australia, Canada, Japan, Hong Kong, ug hain pa na sila ron kamong mga online parishioners. Salamat yung kayo. Kami diri sa San Vicente Ferrer, nagsalig yun mis inyong slot. Niabot na guro atong slot god og uy, ni tungtong na di tag 2,000 oy. 2004 slots na. Yes. Abot na tag 2,000. Moabot magitingali ni 3,000 karong November 30, no? Sige, paspasin ninyo kay ako ra ba nang gitarget nga bisag makaabot lang mga 3,000. Mas mayog mo sobra pag yun. Kay naatay obligasyon nga mga 3,000 ka-slots. Una, ako lang gipasabot din nga dako man dito og sweldo. Pero kung ang imo ganing gahari nimo kabalaka gani patay gyud ka. Why amount of money na makasulbad anang kabalaka? Kana dayang mga na-abroad. Sa ko'y kailang na nga nang abroad, nya patukod sila balay dire. Ang ilan na sang nabalakan, kinsay mo puyo sa balay. Ilang gipaabangan. Sige, atong nang paabangan. Pag-abang na sad, nabalakan na sad sila. Di ba kani panggubon ang ako mga kuan dinhi, mga fixtures? Pastilag ang muabang mga buangon. Mabalaka na pod. Daghain ka balaka eh. Ang katapusan ka balaka o ang asawa mo ni abroad, hain karong akong bana. Wa ba karon dito mag masiglain na ito'y gihapyod-hapyod ato ron. Tinuod na bagid usahay. So ang kabalaka kuyaw kay nastanan. Nakaron unsa may solusyon? Aron dili ka mo patuyang og kaon, ingos Kristo, ipanghatag ang imong pagkaon ngadto sa mga gigutom. Di ba? Aron dili ka magpatuyang og inom, hubog-hubog. Unsa may gisulti ni Kristo? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ningos Kristo, imna ang kupa nga akong giinom. Kay mo ba na ilang imnanan sa una? Kupa. Unsa man kupa ha? Kupa sa kasakit.
kupa sa pag-antos. Kay kanagong hubog-hubog, pagpatuyang sa kaugalingon, pagwagtang sa mga pag-antos, mabitan na yun, puslan, mangway nagmahal, beer paday. Di ba? Ana. Aron mawagtang ning atong problema, inuman tani. Okay, mura mo yung mawa ang imong problema mag-inom ka. Ang gusto ni Kristo, inuma, lamya ang imong mga pag-antos, pasana ang imong cross, gitawag nag kupa sa pag-antos, the chalice of suffering. Mo ng pari diri, mo inom og chalice, mo inom og chalice, mo inom ginamit ang chalice. Na siya, pag-antos na. Nguning wa na ko patambali akong luas, aron na ako'y pag-antos. Ana, ika-tulo, unsaon man pagwagtang sa kabalaka. Saan man? Pamukay ba? Naay gisultis Kristo. Kalimti ang imong kaugalingon. Deny yourself. Kay kanang imong self, maunay gasigi nimong hatag og kabalaka. Kalimti na. Napag siya gisulti, dumti ang imong inahan, amahan, unsa pa to, anak, bana, asawa, lakip na ang imong kaugalingon. Nasa laing siyang gisulti ana, higugmaa ako, labaw sa imong asawa, anak, ginikanan, kabtangan, o labaw sa imong kaugalingon. O kana mo'y makasulbad aning tanan. Kano, lingi ako no na imong tupad. Mura ba giduka na na. Kano, pangutan ako no, ing na, wa na kay kabalaka. Ina. Oy, nagani uban mo tan-aw las iyang buhok, mabalaka na kay niputi ng punuan, magpakuan na sad, tina na sad, ana. Nay uban na balaka kaya iyang kilay ni katag na sad, dala, kiskisa na sad, ana. Kanang mga gagmay kayong butang, mabalaka. Unsa nakag-aring nakasdako? Muna ini kasakit na nato ayaw kabalaka. Ngano man mamatay ra ka. Ana. Di ba? Nga unsa may sunod nga mahitabo ikamatay nimo, mubarog ka atubangan sa hari nga way katapusan. Ang labing gamhanan nga hari nga maoy maghuhukom. Mao na ayaw kabalaka kay inig human nimog kamatay, buhi pa ka pero dunay gasunod unsa man ang judgment. Mao na importante kayo. Maunay ato tingaling kabalakan, no? Ang judgment ba, inighuman na itong kamatay. Gabi, nagmisa ko sa akong barkada kaayo sa choir, si Glenn Birami. May he rest in peace. Karon siya ilubong. Pertig yung suura na mo anak niya. Inom, pertig yun. Hangtod karon inom niya po. Nang patay siya, 50 pa yung edad. Ako, 58 na. Siya, patay na. Ako, hapit na. Nga mo to, ni komedya ko gabi sakit akong luas, pero dito mamitanan, mga choirs, Guadalupe, kato ba mga barkada, pertig yung daghanang tao. Mga barkada, ba, mga palaino, mga ubansat, gatikuka na sana ko na, mga tiwasono na sa kayong mga naong Lugar ka ito, mga 1985, 86, mo nang among mga time na nag-abot mi ani ba, nga pertigin na mong suura, with Monsignor Binghay, among kuan. Tuan na ba sa Monsignor Binghay? O, ano sa? Kato, mo itong panahon na nga, gitukod ning Monsignor Binghay, mga sobram siguro mi ato 200 kabuok choir, grand choir dito sa Kuan, dito sa Guadalupe. Basta lagi, ato na Monsignor Binghay, ambot na langit ba ka to? Daghan na sa kayong mga choir na nga matay. Ang magsunod ani, kanina sang nagwali. Pero angay batang mahadlok, ayaw, ay kabalaka na, kanang kamatayon. Kaya naman, ang gasunod, ang judgment. Nga unsa may makapahimo natong angayan, inighukom sa Ginoo, kung di ta maliwat adtong mga bangis nga mananap or mga beasts nga gihisgutan diri sa unang pagbasa, mga hari nga mga buangon. Kanabitang mga tao nga gustong maghari dinis kalibutan. Kanabang mga tao nga gustong muangkon sa tanang pagkaon
sa tanang bahandi, sa tanang gahom, sa tanang nindot ug sa tanang lami ug comfort niining kalibutana. Mauna sila ang mga hari nga gihisgutan nga gihurot gitog pamatay sa Ginoo. Pasabot itambog sa impyerno. Muna ay namog kahangol anang inyong yuta, kanang inyong mga tanom, kanang inyong mga kural panggubaan na. Nga naman, maunay ali, basig maunay mahimong ali sa inyong pagsud sa langit. Kanang inyong mga kwarta ipalit na nagslat. Kay ato nang ipatuko din ni simbahan, inigabot ni muslangit, muingon din ang Ginoo, wap akakatampo aning slat sa San Vicente. Impierno gidunta ka. Nga naman, siya, perti manimong igihana ng imong yuta, perti manimong paningil anang utang, may gani, pagdayo nimong kamatay, nakapalit yung kag slat. Tanawa, si San Vicente Ferrer, maoy ni atubang nimo. Wala na. Ang atong Mother Mary, si Mother Mary, Our Lady of the Most Holy Rosary, magda, panag-rosaryuhan dito, dong, ino din na yung anak, dong, pasudlan ni, kaya nakadonate ni dito sa simbahan, sa atong DOPS SBF MM. Yung kapader mo nagbugal-bugal naman ang imo, sige, ay mugtuan eh. Haron gid mo. Ang ako lang point, ang simbahan mao'y higugmaa, dili ang imong kaugalingon. Ang simbahan mao ni si Kristo, mao sad ni ang asawa ni Kristo. Ni adinhi naghari ang Ginoo, ni adinhi nagpuyo og naggiya ang mahal nga birhen, kuyog sa tanang mga anghel og mga santos, kay siya man ang reyna sa tanang anghel og mga santos. Kung anha nato diha ibutang ang atong pagsalig, anha nato diha ibutang ang atong mga paningkamot, pastan laging nindota, mawa ang imong kabalaka, mawa ang imong mga kahadlok, kanang imong mga kaguol, mapapas na gritso. Lagi. Di mo to? Kung di mo to, ay mong simba. Mauna ka nang gasimba din nga iniguli, gakosmod lang yapong naong. Mauna yung mga tao nga, impirnohonon. Nga muna siya. Kanang inigkuan na to, inigingon na to, palit mong slat, dayog lingo. Watay kapalit to si pamaligyan ng slat. Watay kapalit. Anang mo reklamo? Impirnohonon na. Lagi. Pero kanang mo ingon, bitaw pa der, kada adlaw, tiguman ko ng 50 pesos, di pa na mahurot ang 60,000, apo naman lang, 57,000 naman lang atong slot na bilin. 900 kapin. Di pa na mahurot. Kapalit ko. So, kay kada adlaw, 50 pesos. So, sa 50 ka adlaw, pila na imong matigong? Wa mo kibaw? Siya, Rosad, wa mo kibaw. 50 ka adlaw, di pa man mahurot siguro 50 ka adlaw gikan karon. Ang resulta, kapalit yung gaglabing minus 2 ka slots. Mudit so hindi mahimo. Mao na ang ako lang point, dili ni ang kwarta mo i-point ani. Ang point, hain ang imong gugma, hain ang imong mga kabalaka karon. Kung ang imong gugma naa sa Ginoo, ang imo sang kabalaka naa sa imong kalag. Nya kung mabalaka ta sa atong kalag, kamao kay tang mupuyo ug mogamit sa atong lawas. Unsaon paggamit? Matud pastubag nato sa Salmo. Unsa to? Hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Magpunay ra gyud tagdaig sa Ginoo, dili ta mabalaka. Kada hitabo magdaig. Gahapon na ako schedule alas 4. Pag abot nako didto, wap aman magani ma-install ang mga sounds kayo. Nakunsam ning alas 4, alas 4:05 naman siya. Dili man alas 4 pa der, alas 4:45. Nga naman ko'y misa nga 5:30. Nobina mas pagyod sa asilo. Nakuhala, unsaon ani? Ni sa awa di kasultihi pa der nga 4:45. Nako, alas 4 ang schedule dito eh. May ta kayong isuko ba?
Pero nilingkod ko, ningon din ko, nga Ginoo, one at a time. Basig mauna ni katapusan akong misa, huwaton lang yun ko ni. Kay magbalaka ko atong gasunod nga misa, nga anhara day ko mabangga, di sa pagdinali-dali na ko, mabangga na day ko das unahan, nga ang maunag kamatay, ang akong driver, nga musunod rasad ko, nako, di ko kaabot dito. Mas may pagpangandaman ko ning misa. Lingkod ako dito, mga 30 minutos, nindot kayo, akong feeling. Na human rasad nako, pag human ako, late na ko gamay dito, mga 5 minutos nga late, ingon raman sa dito asilo, willing to wait me, Father. Nako, akan na. Kakwarta pa ko dito, kwarta sa kodripika. Ay, nga nung kinahanglan pa maginang kabalata, di ba? Mahimo raman diyan, mo relax ta. Sige, nindog na ta.